Malipay ko karon mga pinalaga makaigsunan sa tanan nato karon nga nagtan-aw. Yaning ikanapulo nato nga presentation. Usa kani ka nindot nga topiko nga di natong hisgutan. Karon hisgutan nato mga pinalaga makaigsunan. This is all about practice radical generosity. Ambot ba? Gikan pagyod sa pagsugod, unang adlaw, nagsige nagyug kog pangutana sa kong kaglingon, nga ngano kaning author sa atong 10 days of prayer, gigamit man ang pulong radikal. Kay kaning radikal, makaigsunan, murag negative kay ko. Kay maingon galing tanga, karadikal ba ning tawhana? Uy! Pero, nagsige gyud kog research, nga ngano man gyud ni nga gigamit man gyud niya ning radikal nga pulong. Anyway, nakita nako makaigsunan sa ginagmay nga pagtuon na ay tulo ka interpretasyon ni aning nga teksto nga akong hisgutan karon. Makita sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 32. Og kani mga kaigsunan dalambigit daay ang tulo ka interpretation. Naatay mga Bible scholars apil na pod ang ato nga theology o interpretation ni aning nga teksto nga naghisgot nga kaning kapitulo 4 bersikulo 32 naghisgot ba kaigsunan sa gitawag natog shared position, spirit-led restoration of God's original communal life. Nagpasabot mga pinalaga makaigsunan nga kani nga act is a restorative act of God. Nagpasabot makaigsunan nga kaning buha 4 na ay lalom-lalom nga kahulugan gawas sa paghatag sa mga butang ug mga pagkaon. Okay? Pero niapod ni mga kaigsunan si Philo of Alexandria. Usa ni siya makaigsunan nga theologian, usa ni siya katao mga kaigsunan nga philosopher, then naghatag siya makaigsunan nga kani siya usa ka moral obligation. Naghatag ang mga tao tungod kay kinahanglanon gyud nga ihatag. Pero ni ay usa ka sinulat makaigsunan, the teaching of 12 apostles. Kanang didaki, Grigo makaigsunan nga pinulungan, naghubad po sila o nag-interpret po ni aning teksto, nga kanidi ay usa lang ka ethical obligation. So, nagpasabot nga responsibilidad sa usa ka tao nga mosunod o maghimo sa sakto atubangan sa komunidad. Pero, sa atong pagtuon karon makaigsunan, when we talk about radical generosity, this is more than money. This is more than food, mga kaigsunan, nga ipaghatag nato ngatos mga katawhan. Ni atong niaging adlaw, ang gisundan nako mga kaigsunan, si Pastor Coligado naggisgot sa pagkamanghinatagon. Ipakita gid nato. Pero karon lalumad nato gamay ang atong pagsabot niani nga teksto mga kaigsunan. Usara di ka teksto, pero bugat ang gidala niya nga kahulugan. Tanawaran ninyo. All the believers were one in heart and mind. No one claimed that any of their possession was their own, but they shared everything they had. Pagkanindot magkaigsunan, teksto nga igo na sa paghatag nato sa pamalandong. Remember, this text is talking about the post-Pentecost church. Dili ta makaigsunan makahuna-huna nga ikumparar nato ang ato karon nga sitwasyon sa sitwasyon nila sa una. You know why? Ato nang tun-an karon. Number 1, makaigsunan nga gusto na kong ipasantop diha kaninyo. Nga kani nga teksto nganong naay gitawag radical generosity
tungod kay dili sa panghata. This is not about money as what I have said a while ago. This is not about food, pero makaigsunan, usa kani sa pagtandog sa kasing-kasing. Pagtandog sa kasing-kasing, sa pag-usab sa kasing-kasing, sa mga katauhan sa Dios, sa ila makaigsunan, gawas sa kasing-kasing, sa ilang pagtuo, o sa ilang misyon. So nagpasabot makaigsunan kaning radical generosity, naghatag kanig lalom-lalom nga kabug-aton. Gawas pa ni ana. Ang post-Pentecost Church makaigsunan, naghuna-huna po sila nga moabot na gyud ang Ginoo. Okay? Nganong ingon ana sila kada sigon, tungod kay naghuna-huna sila makaigsunan nga dool na mubalik ang Ginoo. So, kung maunay gihuna-huna nato, ang atong hunahuna makaigsunan mo produce nig mission-focused living or missional thinking. Kana bitong hapit na gyud murag bation na nato. Kapila na dito sa Northeastern sa una, na ay grupo dito makaigsunan nga mingon hapit moabot na sunod tuig. Ang tanang mga tao makaigsunan nagadto dito sa bukid. Kay naghuna-huna nga unsa man? Sunod tuig na ang Ginoo na atong gipaabot. Siguro kung magwali ta makaigsunan nga sunod tuig, ipangbaligya na nato tanan. Ngauna nga ang iglesia nakaagom og disappointment. Apan di ani higayon na makaigsunan, dili lang kay kana ang ilang eschatological expectation na pagyud na redefine pagyud makaigsunan ang ilang pangunahuna mahitungod sa cross. Okay, tanawan ninyo, ang iglesia nakauba nila si Kristo. Ang iglesia makaigsunan nakita nilang gisakit si Kristo. Ang iglesia makaigsunan nakita nilang nga nabatay si Kristo. O ang iglesia makaigsunan nakita nilang nga nabanhaw si Kristo. Mauni ang kanindot mga pinalangga makaigsunan nga atong tanawon nga kani nga reflection ang kamatayon ni Ginoong Hesus maoy saktong modelo makaigsunan sa gitawag radical makaigsunan generosity. Kanang ihatag nato ang tanan si Kristo makaigsunan walay gibilin kundili ang tibuok niya makaigsunan. Kinabuhi gihatag niya tungod lang kanimo og kanako. So pagkanindot kayo magkaigsunan, atong tun-an sa makadiyot. Ang buhat magkaigsunan, nagaingon diri, it is not merely sociological reportage. O sa may sociological reportage magkaigsunan. Usa ni sa pag-record lang sa usa ka gibuhat sa usa ka tawo, usa ka grupo, nga kung unsa ang ilang pamatasan, unsa ilang estilo, o unsa ilang sosyal nga kahintang. So, kaning tekstuha makaigsunan, buhat 4:32, dili lang ni report, dili lang ni sulat-sulat, mga pinalangga makaigsunan, aron ipakita nga maora di ay na siya. Pero sa akong gisulti ninyo, na ay lalom-lalom nga kahulugan. Gitawag po di siya makaigsunan og theological narration. Kung sabi theological narration makaigsunan, nagpasabot nga naa ni siya'y kahulugan makaigsunan, mahitungod o nalambigit ngadto sa atong pagtuo sa atong gamhanan nga Dios. Amen? So sa diha nga naatay gituag radical generosity, wala ni magpasabot lang makaigsunan nga basta lang muhatag ka. Tugan ang tabo, daghan ang naghatag karon nga dili Kristohanon. Daghan po ang naghatag nga Kristohanon pero wala sa kasing-kasing. Pero kaning
buhat sa buhat 4 mga kaigsunan, naay kabaguhan sa ilang kinabuhi. Kay kani nagsugod sa kasing-kasing, wala sa bulsa. Wala magsugod makaigsunan sa pagkaon, wala magsugod sa kwarta, apan nagsugod makaigsunan dinhi sulod sa kabaguhan sa kasing-kasing. Sa akong gisulti ninyo, daghan ay mga tao ng hatag na bitaw na uban. Sa dito pa ko sa laing mission, mga kaigsunan, na ay wala mapili nga tigulang sa iglesia, labaw na kay January. Kwaon niya ang atop. E nga nung kung wa siya mapili pagkatigulang siya may nag-donate sa atop. Anong naamay mga tao ngayon, anak, mga kaigsunan? Pero kaning buhat 4, lahi ang buot ipasabot. Nga gano man, nag-ingon dari, demonstrating the ethical fruit. O sa mga ethical fruit, mao ka ng evidence, mga kaigsunan. Makita nato ang kinaiyas sa mga tao nga nausab ang ilang pamataasan, nausab ang ilang paggawi, nausab ang kaigsunan ang tubong o tinguha nila sa ilang kasing-kasing. So kanang ethical fruit makaigsunan, ebidensya na. Theological makaigsunan term, nga di ikaw gako makita ang dakong kausaban sa usa ka tawo. Gawas ni Ana makaigsunan, nakita nato nga kani hinungdan dili sa usa ka tawo apan sa gaho makaigsunan nianing umaabot gipaabot natong gaho makaigsunan. Walay lain kundi atong gamhanan nga Dios. Tuganan ta mo. Ang nahitabo sa Pentecost tinaligsik pa na. Early rain man to. Tinaligsik na siya makaigsunan ang pagpagitib sa iglesia. Kana bitong magtanom og mais, tanom og mais, malipay sila makaigsunan nga muulan. Pag muulan, pastor, pagkasunod adlaw na isa, tagas-tagas na ang negitib na gyud ang akong gitanom nga mais. Estila, no? Nakita na ko makaigsunan sa kaulayang mga adlaw, karon. Ang atong gipaubot, ang gipaabot nato mao ang latter rain. Ug maunay mo tapos sa buhat. Kung tinaligsik na to, usa lagi kaha kakusog sa buhat mga pinalangga ko mga kaigsunan. Bosa yani higayon na makaigsunan atong tunan. Number 1, radical generosity flows from the spirit-filled heart. As what I have said a while ago, nga kani makaigsunan ang hilabihang pagkamanghinatagon, nagsugod ni makaigsunan dili sa salapi, dili sa kwarta. This is not about 10% or more. Pero naghisgot ni makaigsunan sa kasing-kasing. Wala ni sila musunod, wala ni manghatag tungod kay giingnan sila nga mauning ang porsyento inyo panghatag. No. Gitanaw makaigsunan, mauni siya. Gitanaw, og nakaplaga nila nga wala na gyoy nakulangan pa. Ganahan kay ko makaigsunan, no? Ganahan gid ko. Naadi ay kausaban, resulta sa paghinulsol makaigsunan. Kay kadigod pagbubo sa balang espiritu nila. Wala sila gibubuan. Gikan sa unang adlaw na to, nagisgot nga, maayo ng ilang paginawi, na maayo sila. Tanawan ninyo, tungod sa balang espiritu. Pero, kaning ilang pagkamanghinatagon o pagkamaayo ngadto sa uban, dili ni bunga sa ilang kaugalingon apan bunga sa balang espiritu. Muning ang katong gikuyawan. Ang atong theology makaigsunan, simple lang. Ang wala makadawat sa unang ulan, dili pod kadawat sa naulaying ulan.
Kaya imposible po nga mamunga ka nga wala ka moturok. Nangutan ako ito primero magkaigsunan. Nangina ko nga, unsa man ninyo pag-ila? Nga gibubuan sa balang espiritu. Dugay na to masabtan makaigsunan kung ang tao nabubuan ba sa balang espiritu. Ambot si Pastor Cabello kung saan niya pagtanaw sa taong nabubuan sa balang espiritu. Pastor Coligado. Unsa kay nakakita na kag tao diri sa Pilipinas, diri sa ato nga nabubuan siya sa balang espiritu. Pero nakakita ko tao nga nabubuan sa daotang espiritu. Naanay mga batanon nga sa youth camp nga nayawaan ko no to. Pag naulian na, mingunahin ko nga, naunsa man ka nga nagyunan sa surwag yun po kay balukon siya akong gibuhat. Uy, kaning yawa di ay mga kaigsunan, maglamat-lamat ra di ni. Nga po ko gi-interview, magkaigsunan nga wakwak daw to siya. Pero ningon siya, Pastor, manginit ramang ko man, mawala ra po dayon ko. O wa ko kay balo, kay gipaak man niya ang dalonggan sa iyang anak. Man gi-interview na ko ang bana siya, Pastor. Kay dito raman na sa libro na ko nabasahan sa Asia ng mga kaigsunan nga. Ano bang mapikas? Kung ako kakita nang napikas, oy, nag-istorya na sa comics naman na, oy, kanang manananggal. Ningon ang bana na, tanawar ko na nga mong, Juan Pastor, oh, nabustot magaling na. Mandiha sa sangao, mana nga, tanawan na akong saging, akong gipang putol kay, wala na may dalunggan ang akong anak, kay giunay naman sa akong asawa. Pero sa dihang akong gi-interview, mga pinilaga, magkaigsunan, ingon siya nga, wa magikoy nahinumduman, Pastor. Pero diri sa buhat 4, makita nato na gistoryahan ta na itong niagi nga mga adlaw nga nagwali sila, nga bisang kinsa mga kaigsunan, bisag lahi ang ilang pinulungan, masabtan sila. Grabe, no? Mauna nga kung atong tanahon, kani nga teksto makaigsunan, grabe gyud kayo. The multitude of them that believed were one heart and one soul. Usa kani siya makaigsunan nga Deuteronomic covenant language. Unsa may buot pasabot niya ni? Mao ni ang lengguwahe nga gingamit makaigsunan sa unang panahon sa katawhan sa Dios. O kani makaigsunan gibalik diha sa buhat 4 sa pagpasanto pagkaigsunan nga naay gitawag restoration. Kay kani gitawag nila covenant identity. Kani nga pinulungan makigsunan ila ni naa sila'y pakigsaad. Apan kanang ilang pakigsaad makaigsunan nga pakyas. Ang ilang pakigsaad mao ang pagtuman sa balaod sa Dios. Mahimo silang balaan nga nasod. O wala sila laing ilhon nga hari gawas sa Dios. Pero tong tanan mga kaigsunan, napakyas sila. Apa ni aning higayuna sa diha makaigsunan nga ang Espiritu sa Dios ni kunsad diha nila. Gitawag to makaigsunan og restoration, act of restoring the covenant of the people of God. Bunga to sa balang espiritu magkaigsunan. Ang giusab ang ilang kasing-kasing. Theologically, gigo dito, ang pulong magkaigsunan gigamit mao kag eucentric transformation. Nagpasabot ang kausaban sa kasing-kasing magkaigsunan maoy nahitabo ni ana nga bersikulo.
Kanindot kayo mga kaigsunan. O di mahitungod sa distribution makaigsunan sa ilang mga kabtangan. Nagisgot na kung dili ni mahitungod sa salapi, dili po ni mahitungod mga kaigsunan sa paghatag mga pagkaon, dili ni mahitungod sa pag-ayos mga masakiton, dili ni mahitungod makaigsunan sa maayong pamatasan o pagtagad. Pero mahitungod ni sa kabaguhan sa kasing-kasing. Wow! Kanindot mga kaigsunan. Ang pasiguli, nga naman mga kaigsunan, unsa magyod, voluntary, ang Ginoo, ang gahom sa Ginoo mismo mga kaigsunan, mao'y nagapalihok sa tao. Kana bitang gayawaan, ang yawa may nagpalihok po. O dili nimo magkontrol na mga kaigsunan. Sa diha, nga ikaw gako, mapuno sa balang espiritu, ang nagkontrol ang gahom sa Dios. Amen. Ganahan ko makaigsunan. Mauna na ay gitawag, after the outpouring of the Holy Spirit, na ay gitawag akong ikaw tong ganiha, atong niaging adlaw, nga giisgutan ni Pastor Coligado, ang word outworking of the Holy Spirit. Sa diha nga nabubuan sila makaigsunan, ang tanan nagabuhat sa buluhaton sa katuyuan sa Dios. Now, kaning restoration makaigsunan, nindot yun kay maurag yun, usah ka, hunahuna ra makaigsunan silang tanan. Ingon diri, this liberality on the part of the believers was the result of the outpouring of the Holy Spirit. Ingon si Ellen White. Gawas niya ani makaigsunan, grabe gyud. Pero sa akong gisulti makaigsunan, kaning generosity, wala lang ni maghisgot makaigsunan sa salapi. Apan sa kinatibukan nga kinaiya sa tao. Naghuna-huna sila makaigsunan, wala dito sa salapi o sa ilang mga posisyon, pero naa mga kaigsunan ngadto sa mga katauhan nga kalulot. Now, mangutana mo, nga noon sa may giristor. Kung inyong balikan makaigsunan, na ay butang nga na-restore o niya atong hisgutan na. The spirit of liberality is the spirit of heaven. Matod pa makaigsunan ni Ellen White. But the spirit of selfishness is the spirit of Satan. Mao na, nga daghay dalo. Pero ang dalo di ay makaigsunan, nagsugod sa kasing-kasing. Ang kahakok. Karon, mao ni nga kung ang iglesia makaigsunan, mabubuan sa balang espiritu, manghinatago na gintas tanang mga butang. Dili lang sa salapi, dili lang sa mga pagkaon, apan sa tanang mga butang mga kaigsunan. Unity replaces selfishness. Mission overrules materialism. And people matters more than possessions. Ato makita mga kaigsunan nga importante ang tao kontra sa mga tao. Di ay simple ragyod nga ehemplo alang kanato makaigsunan. Nai-ice diha. Ibutang na nimo siya matunaw ra na siya. Matunaw ra na siya. Wala po'y nagsulti niya nga, sige na, andam na, katunaw diha. Wala'y nagdiktar niya. O wala po'y makaigsunan, masuko kung matunaw siya. Kitang tanan makaigsunan na hibalo, nga matunaw gyud ang ice. Nganong matunaw man?
tungod kay na-expose siya sa adlaw o sa kainit. Maupo na ang una nga iglesia. Wala sila gitudluan. Naglihok sila, sumala sa diktar sa Balang Espiritu. Kanindot kayo mga pinalagang makaigsunan. Ikaduha, radical generosity eliminates need ag magnify grace. Wala sila magunahuna makaigsunan sa mga panginahanglanon. Kay silang tanan, ang ila, gigamit nila ang tanan nga naa sa ila aron matagaan ang tanan ng inhanglan. O sumala sa teksto makaigsunan, wala na kanila ang naapay ng inahanglan. Resa dito ko sa distrito sa una, maglisod ang mga kaigsunan pagkaon og naay mga bisita. Nako, sige lang, yung anion na to, magdala lang mo sumala sa inyong mga pagkaon sa inyong balay. Human, dagan-daghana lang po ninyo. Idobo lang ninyo. Dubliha lang para makashare po ta kay dito man ta mga tanan. Wala ko maghisgot, makigsunan og imo ha, 500, imo 1,000, imo. Magdala lang mo, sumala! Sila, nagdala bitaw tanang mga tao, nangakon mi tanan, dagha kay sobra makigsunan, di ko sila, Pastor, kalindot man eh, kaya nga ako, kangkong naman ginig akong pagkaon, pero hindi makakaon kong isla, napay, dakat pa siya bakaon dito. Napay mga prutas. Kani man kaigsunan, girestore sa Ginoo sa pag-ingon niya nga ingon ani nga teksto, girestore niya makaigsunan ang gitawag na Edenic intent. Ang katuyuan sa Ginoo makaigsunan iyang gipalit sa iyang original nga design dito pas Eden. Usab di ay ang sa Eden sa una. Okay, tanawan ninyo. Sa Eden, kisa may tag-iya sa mga butang. Tubag. Murag man mo og tugnaw, sabahan, na malandong. Ang Ginoo, karon, diri, kadato, karon mga kaigsunan, kabong naalihan, nananaw. Kisa may tag-iya sa mga butang. Ha? Ngano di na mo maningog? Karon sa atong panahon, naanay gitawag deed of absolute sale. Kung mupalit ka, naanay gitawag absolute sale. Pero sa unang panahon, makaigsunan, ipahulam lang ninyo. Sa mga katawhan, ipahulam lang. After 50 years, iuli sa tag-iya. Kita nimo? Kung gabito nimo og 10 years, na moabang lang ka 10 years, pag sa pagka 50 years, iuli na to sa tag-iya. Pero karon makaigsunan dili na. Daghantang mga simbahan nga nahimong problema nato kay ilugon sa nag-donate. Namatay man ang ginikanan, ang mga anak na lang mingon mga anak, dako man gihatag sa among amahan. Kuhaon na mo ning katuga. Looy ang atong iglesia nga nagsigi og asikasos mga kaso. Kabantay mo ni anak makaigsunan. Og daghan pang mga panimalay nga nag-away tungod sa boundary sa yuta. Nakapalit bitaw kog yuta dito sa Agusan Sur sa una. Uman kay dili man titulado. Man mutudlo ra man tong tagya nga, Pastor, diri mao ni boundary nimo dito, mao ni dito. Uy, pagkasunod bulan, gikuha naman ang mga usak ka hektarya. Ang nakapalit. Mingon naman siya nga, iya kunong napalit. Sunod, nagtanom na pugko.
Pagtanom na ko og prutas, pagkasunod, adlaw, wa naman akong gitanom, may baktas naman dito siya. Sa dihang pangutan-on ako, magkaigsunan, mingon siya nga, ako man. Pero dito sa Eden, mga pinalaga, magkaigsunan, no! Piniyalan lang tang tanan. Si Adan o si Eva, piniyalan lang. Maoy konsepto, mga pinalangga ko, magkaigsunan. Nakita ninyo? So mauni ang pasiguli makaigsunan sa diha nga mauna ang mga katawhan nasabta nila mga kaigsunan nga ang kabtangan, ang radical generosity dili ni mahitungod nila apan mahitungod ni Ginoo o nahibalo sila nga kaning mga butanga piniyalan lang sila. Amen? Di man mo amin kay di man mo ganahan ihatag ang inyong kabtangan. Nalipay ko itong niaging kuan, ingon pa si Pastor Pamunag, nalipay ko. Kay gitagaan ko og ligid ni Pastor Pido. Pagkabang hinatagon si Pastor Pido. Ang yantas po, yantas oh. Yanta. Ingon po ni Pastor Pido, 20 mil matunta to. Nasayangan po siya, pero kay amigo sila. No? Nakita na ko, magkaigsunan, ngayon anata, natay mga pagbati, magkaigsunan, magkahunahunata nga. Tila, no? Kwarta na mag-inunta po to. Okay na unta ko kay, nalipay na ko kay, akong amigo ni si Pastor Roxy Pido. Nang hatag, ko pagkabuotan yun sa akong amigo. Pero kaningon pag siya, sayang to, kay 20 mil man to, pero binuang na po to niya siguro. But anyway, magkaigsunan, ang pinaka-importante karon nga nasabta ninyo, nga kani ang katuyuan sa Ginoo, mabalik magkaigsunan, og unsa ang katuyuan niya ni ato sa Eden. Kay katong katuyuan niya sa una sa Eden, sa wala pa makasala, maupo na ang katuyuan niya sa bagong langit ug sa bagong yuta. Lisod po. Maragiya ka dito sa langit, pon. Ambot si Lulong, makapanagiya ka dito puro sa Babulawan. Siguro mingon ka, diri na lang ko pastor sa dalan, kaya nga puros Bulawan. Pila ka metros ako diri. No? Pero, ang buot akong ipasabot, magkaigsunan ka ng idinic intent, ang katuyuan sa Ginoo sa paghatag niya ni Ana, ayaw mong kabalaka. Kay kaning tanan ako ni, alis na ang inyong kabalaka, kay basig mahutdan mo, alis na nato nas pagsalig ninyo nako. Kay ang kabatayon ni Ginoong Hesus magkaigsunan nagpuntirya ni alang kanato. Now, radical generosity is a restorative act. Mao na akong gisulti ninyo magkaigsunan. No, so sa ato pa ang ownership dili na ila apan sa Ginoo na. Busa nawala magkaigsunan ang hunahuna nga sila'y tag-iya. Nawahuna po makaigsunan ang pagkahakog o pagkadalo sa tao. Nawala po makaigsunan ng kabalaka, basig mahutdan sila. Apan, giulian makaigsunan sa pagsalig o pagtuong nga tos Ginoo, nga ang Ginoo maoy provider sa tanan. Amen? God will always provide His people. Igsuon, ikaw bang ganing na karon ang naminaw, ihatag ang tanan nga tos Ginoo. O ikaw, giyahan ka, tagaan ka sa kagayunan, nga maangko nimo ang imong mga panginahanglanon. So, ang gustos Ginoo makaigsunan, kaning sunod, ingon pa, it is a restorative act returning creation economics. Kaning creation economics makaigsunan, distribution of resources in the creation where God is the owner and human are stewards. Kita ninyo magkaigsunan sa ato pa, usani kabutang magkaigsunan nga gipasantok alang kanato, nga kita wala gitay gidala. Bosa, sa pagkatao nimo, igsoon, pagkatao nako, hubuta. Og nahibalo ko lisod makaigsunan ang panginabuhi nato. Ako nagdako bagyud ko nga lisod gyud kayo. Lisod ko makakaon makaigsunan. Mao nang
ganiha dito man ko sa Gaisano. Nagtanaw ko sa kanang paan bitaw nga lahi-lahi color kanang pula kanang kada bang bahaw gani nga unsa na tawag na? Unsa na tawag ninyo ana di? Dalagang bukid unsa na? Sa una makiigsunan, gikan pamahaw paniudto panihapon, maura na akong lakaw kay sige maglakaw-lakaw bisan asara. Hantod karon gingnan ko sa doktor sa ayon sige kaog paan. Naku murag mamatay magyugwa ni. Sige kog badlungon sa akong asawa kay ganahan magyug ko. Pag-graduate ako mga kaigsunan sa MVC, dito sa MVC, inig simot ako. Lami ba ng sinabon? Pagkahumot sa sinabon! Naku, unya rakag bahuman gyud ko eskwela makatrabaho ko. Primero na akong sildo makaigsunan, gipalit ako usa ka sakong paan. Tinuod ingon si kabaliro, no, saan naman pagkadaghan ba ni? Akong giatubang ang paan, ako Dante, ang imong saad nga kung makakwarta ka, mo palita kag paan. Kaon sa imong gusto makaon. Nakaingon ko Ginoo, salamat kay paan, di anag yun. Na-realize na yun nako. O kanima kaigsunang kalisod, mauni ang nagtukbud-bud nato sa atong kadalo. Kaya may kong kagagani, paghatag ba na ako ni, nga grabe raman akong panikamot. Ha, di ba? Mao ba, rationally? Ano maghatag man kong sayon-sayono na ninyo? Mga puluho mo? Pagtanong mo, oy! Pag trabaho mo, oy, daghay, mga hunahuna na to. Nabitaw yung mga mangayo lang. Mangwinta na ba na ita? Pila kay adlaw aning tawhana. Muhatag ka og 10, mingon ka. Kwintahonin mo. Mga 100 ka buok tao mo sa kadlaw. Dako na di niya. Mas dako pag sa akong income. Daghan ta hunahuna makaigsunan. Pero tuganan ta mo. Ang katuyuan sa Ginoo. Ingon ang Ginoo. Dili ba ni komunista? Dili ni sosyalista makaigsunan. Ang gusto sa Ginoo ingon siya, okay. Ayaw mo kabalaka sa inyong pagkaon. Ako ba'y muhatag sa inyo? Kanindot yung kayo mga kaigsunan. Niya, tanawan ninyo. Theological contrast mga kaigsunan. Idinic stewardship. Ang panag-iya mga kaigsunan na nag-iya sa tanan, mao ang Ginoo. Pero sa human mga kaigsunan nakasala ang tao, unsa naman? Naguna-una ang tao nga siya na'y tag-iya. Ako'y tag-iya. Sa una, nagsalig lang sila sa Diyos. Pila ka tuig naglakaw ang mga katawhan sa Diyos makaigsunan dito sa Kamingawan. Pastor Coligado, pila ka tuig? Asa ba sila nagsalig? Okay, ngukog sa imo. Kanisya, daghan mo po yung bisita ni dito. Klase-klase bang mga tao mo na siyang balahi, umisita. Grabe kayo. Parihas na nila ni Pastor Pamunag. Oo, murag mga mayor ba? Mga politiko. Taon na ko, kisa naman po na, taga-kuan eh. Taon na. Grabe yung kayo. Naku, pagka manghiratagon yun, ako, nila no? Ang boto si Pastor Nites o sunod. Kuhaon po natong uban Pastor Nites, ug daghan na ilang bisita kuha apo dalha sa imo. So kinahanglan. Walay kabalaka nila ug mahutdan ba sila panginahanglanon tungod silang pagsalig ngadto sa Ginoo. Andam sila makaigsunan mo hatag. Hatag sila. Dili kay pugong-pugungan makaigsunan. Community-centered. Pero, ang kaugalingon na, usahay mangwinta na ta. Mauni kanindot makaigsunan sa diha nga gamhantas balang espiritu. Ngayon ni Ellen White,
None can enter heaven. Kisa kuno makaigsunan. Whose characters are defiled by the foul blood of selfishness. Kani di ayong sigilan ta gunahuna sa atong kaugalingon human mahimo na tang kahakog makaigsunan og dalo. Problema na nato. Sayang lang ang atong panagbudlay. Sayang lang yun ang ato makaigsunan simba-simba o ang atong kaugalingon. Wala mausab. Wala mausab. Maunang usahay, ingon diri, sulayan ta nga tagaan ta og mga material nga mga butang. Aron tan-aw og asa ta kutob mga kaigsunan nga magamit ba. Nalipay ko ni atong niagi nga mga simana nga dito ni Pastor Patalingog sa NBC. Na usa ka tawo nga mag-donate og hotel. Pila ay worth adto Pastor Pido? Pila ka milyon? Almost 100 million. Siya ra gyud. O nagsaad siya nga siguro mga 5 to 6 years humano niya ang project. Inako kung naaday pila ka buok tao ngayon ani, dali ra gyud mahuman ang atong iglesia. O ang katuyuan sa Ginoo. Usa ka mong mga dato karon nga naminaw. Ang mong hawagon nga ihatag na ninyong tanan, dili lang kay 30% o kung saan nga porsyento, pila na ka porsyento. Ihatag na, mga kaigsunan ka na inyong ginansya. Wala pa po ingon nga ihatag mo tanan kay di na po ka mabuhi. Ihatag na sa buluhaton sa Ginoo. Mauna nga, mubati na ganing ka nga kanang mabutang nga dili na imo. Nagapasabot makaigsunan nga ang balang espiritu gigamhan ka. Mabitaw ng uban nga, pastor, nagingon ani ko ana tungod kay nagunaw na ako nga kani dili ni ako iyanis Ginoo. Gigamit ra kong instrumento. Mo na nga daghan kayo makaigsunan. Daghan kayo nga mga projects nato nga naay mga kaigsunan nga nag-appeal o naghimo sa mao ngayon ana. Ambot si Pastor Coligado sa iyang asay sa una. Daghan din siyang mga tao nga nakita nga manghinatagon mga kaigsunan. O salamat kay ang grasyas Ginoo makaigsunan magauban ninyo o maghatag pod og dako kayong kausaban diha sa inyong kinabuhi. Mao na nga sa diha makaigsunan nga mausab ang atong kasing-kasing. Naagi kausaban of course sa tanan nga mga butang. Labaw na makaigsunan sa dagan sa buluhaton sa Ginoo. Maunay usa ka kinahanglanon alang kanato karon. Nga ang kausaban nato makaigsunan dili lang makita sa salapi o ngadto sa mapagkaon nga atong gipanghatag apan makita sa tanan nga mga butang. Usahay naanatas kalisod makaigsunan mao ni ang problema nato. Labaw na inay bagyo, na mga linog, na ba kay gubat, wabutas kalisod. Pero kung kitang tanan magtinabangay, walay lisod makaigsunan. Ang tanan makakaon, pero wala po'y makaingon nga, nanubra ning ako. Ang tanan makakaon gyud kay ang tanan makaigsunan, nakigambit man. Mao ni ang katuyuan sa Ginoo nga ikaw gako, na ay kasing-kasing sa pakigambit sa mga butang labaw na mga kaigsunan sa buluhaton sa Ginoo. Katulo, hapit na tamahuman mga kaigsunan. Kanidi ang pagbuhat, gisgutan man ito ni aging nilabay nga gisundan nako nga kani makahatag og dako kayo nga pamaagi nga diin kita makahimo nga makawali bisan dili ingnon nga nagwali gid ka. Nabitaw toy, unsa to sa youth gani nga gibutan sa t-shirt, tong sermon unsa to? Sa to nga business sermon, di ba? Pagkanindot kayo nga ehemplo makaigsunan nga ikaw gako
kita ang ginatanaw sa mga tao. Ug unsa imong gibuhat sa akong gisulti lagi nga kani nga bersikulo nga akong gisgutan kaniya sa 4 sa buhat, wala lang ni magisgot og mga kaptangan. Apan nagisgot ni sa kinitibuk-ang kabaguhan sa kaugalingon nato. Aron ikaw gako makaambit makaigsunan sa buluhaton sa Ginoo. Busa ningon si Ellen White, search heaven and earth, and there is no truth revealed more powerful than that which is made manifest in the work of mercy. Una nga itong mga plano sa atong presidente nga magpakaon, nga tos mga nanginahanglan, hatag, pagkalindot kayo na mga pinalangga makaigsunan. O mauna, sa dihang na Adventista ko, nakaingon ko nga di man siguro ni tinuod nga simbahan, kaya tinuod nga simbahan, nanginahanglan man at nagabuhat man sa mga buluhaton sa pagtabang sa nanginahanglan. Na ay mga kabataan diha naglakaw-lakaw. Kung sa may atong gihimo sa simbahan. Na ay mga tao diha nga masakiton, ganiha. Na ay usa ka igsuon nato ni anhi, nagpaila siya nga iyang bana tigulang sa iglesia. Uman siya ang caretaker sa atong iglesia. Ingon siya, Pastor, gusto ng taon namin mugawa sa ospital, pero dako-dako maning bayronon. Nag-ako sa siyang gampuan, uban ni Pastor Peligado, nako nga, magampo lang ta. Wa man ko'y kwarta. Ang kwartahan ginamo diri, si Sir Sanis. Wa man ko'y kwarta ni. Ayon lang atos presidente, kaya presidente wa po day kwarta. Parehas niya na. Pero ato tas mamahandi. Dito ta mamaraig o basig tagaan ka. Ako siyang gintudos, gibilin ako makigsunan, o kutaw-taon naghilak siya dito. Hilak yun! Tinuda na yun! Kung nakadungog ka karon na, basta. Ingon siya, wala gyud ko magdahong pastor nga ang atong iglesia mo hatag sa ingonan. Malimang ka. Gamay ra to, nako, gamay ra nang butanga. Pero natandog ang akong igbalati mga pinangga magkigsunan tungod kay nakita nako nga hilabihan niyang paghilak. Og nakita niya nga ang iglesia na igugma po di ay sa mga membro ni ani. Dili biya na basta-basta makaigsunan. Kang nanaatas kalisod, uman ang atong iglesia, mo facilitate nato aron mawala ang atong mga pagbati. Nga dili maayo. Busa, niingon diri makaigsunan, the world may argue with the doctrine, but it cannot refute love in action. Kung naa ka nagbuhat ka makaigsunan sa mga butang nga diin, makapatandog nila sa ilang mga pagbati tungod kay na-meet nato ang ilang need. Grabe na makaigsunan. Sobra pa na sa wali nato ang ginahimo. Sobra pa sa wali nga atong ginahimo. Kaya usahay, sige lang tagwali, mulabay lang silang unahuna. Pero kaning butang nga imong gibuhat diha sa imong isig katao, magapabilin diha kanila. Mungtana ko na yung sa ka-hospital makaigsunan. Pero gikuha nila ilang signboard ng hospital. Monto pa ka ang tao? Ang uban adi na pastor kay di naman na siya katuod. Kay di naman na sila hospital. Pero tugadan ito mo makaigsunan. Kato mga tao nga naanad, kato mga tao na katuod, mutabi to nga kana siya bisan way signboard na adihay hospital, muadto ka dito aron maulian ka. Mauna ang unang iglesia, mga pinalangga ko makaigsunan. Wala gi-advertise. While I Hope Channel makaigsunan,
nga nagsulti nga diha mo adto. Apan ang balang espiritu makiigsunan, mao'y nagalihok. O ang mga tao muduol makiigsunan. Tungod kay ditong higayuna, sila maulian sila sa ilang mga panginahanglanon. Ang kanindot mao ni, to practice radical generosity is to live the gospel visibly. Wala tay himuon makiigsunan kundili ang kausaban sa atong kasing-kasing. Ayaw mo gunahuna sa akong gisulti ninyo og pila inyong mahatag. Una-hunaan ninyo makiigsunan kung kinsa ang makausab sa atong kinabuhi. Kaysa diha ka mausab ang atong kinabuhi makiigsunan, makita nimo ang kausaban sa tanan nimong pagginawi. Everyone who has received Christ is called to work for the salvation of his fellow men. Sa diha makiigsunan, kita nimo nga gikonsaran tas balang espiritu, makita nimo ang kausaban sa imong kinabuhi. O sa diha nga makita nimo ang kausaban sa kinabuhi, mahimo kang sama ni atong unang iglesia nga diin magabuhat sila sa mga butang makaigsunan sa agenda sa Dios mismo sa paghatag kay gayunan nga mapasig-uli niya ang mga katawan. Kay kaning radical generosity ang gustos Ginoo nga ikaw ako mapasig-uli gikan sa atong pagpakasala ug mapaduol ta diha kaniya aron sa ngunana mausab, mabag-o ug mabalik ang atong relasyon diha kaniya. Ang relasyon nga naguba nato diha sa Ginoo. Sa katapusan ay usa ka illustration. Nay usa ka pastor na po siya usa ka anak. Magsige ra gini siya glakaw makaigsunan sa panahon nga bakante sila sa usa ka semana. Usa ka adlaw, schedule nila makiigsunan nga manghatag sila press ba ng unsa na sa publishing Pastor Nites? Kanang inyong unsa na program ninyo? Kana yeah. Hope Impact no? Hatag taog mga balasahon. Pero kadi sila, naanad na gini sila nga silang duha partner sa iyang papa nga pastor. O sa kay gayon ni ana, grabing ulan. Sulot na ang bata, ready na ang bata, yung siya, pa, okay na. Manglakaw na ta. Yung siya, nak. Di, takalakaw ron kay ulan man. Siya dili ta mulakaw karon nga ulan. Siya dili kunak kay tugnaw gi kayo. Ulan pag yun. Mura og nagunahuna og dili maayo ang anak makaigsunan. Siya og di ka mo adto karon. Karon bang adlaw pa walay tawo nga maimpyerno? Tugay nakatubag ang amahan. Siya ba'y buot pasabot nimo? Ingon siya nang inahanglan ang Ginoo nato karon. Ingon ang amahan, tugnaw lagi kay nak. Siya pa, pwede ba nga tugutan lang ko nimo? Ako na lang. Way nahimo ang amahan nga pastor nga siya, sige. Dala niya ang mga lasahon. Lakaw siya makiigsunan, nagpampo sa siyang amahan. Nilakaw siya. Grabe niya panghatag sa mga tao. Katapusan na lang nga basahon. Tok-tok niya. Wala gyoy ni Abli. Yun siya, sura po na niyo, nabasa na magyugay ko, tok-tok ko na lang. Iyo, wag ni Abri. Hantod, ikaunom tok-tok makiigsunan, mulakaway na unta siya. Ni Abli ra gyud, na itigulang babae.
O pag-abli niya, ang batasan niya makigsunan, musmahil yun ang bata. O muhingon din siya, o hapon, good afternoon, good morning, kung buntag, musmahil din siya. O muhingon din siya ngayang isulti, Madam, wa ba ka may balo nga ang Ginoo na igugma nimo? O di ako karon kay ni ay balasahon aron makita pag yun nimo nga ang Ginoo na igugma nimo. Imo ba ni siyang dawaton? O gidawat sa babae? Matod sa sugilanon makaigsunan, panahon sa tigsimba, niingon ang amahan sa ato diri karon na may muhatag og testimony. Uy, na may tigulang tuwas likod. Wa sila kaila. Ang tanan nga mga membro magkaigsunan nagtininaway ko, wa sila kaila. Siya, pastor, pwede kong istorya. Siya, okay. Muhatag kag testimony. O, pastor. Siya, wa baka kay balo? Ingon ani akong sigilanon. Niadtong niaging adlaw, by the way, balo ko, naginusaran ako sa akong kinabuhi. O nakita na ako nga, gikapuyan na gyud ko sa akong kinabuhi. Usa ka oras ni ana, nisaka ko dito sa taas. Yandam na kong pisi, yandam na kong bangko, nagtungtong na ko, o ang pisi ako nang gibutang gyud sa akong liog. Pero nagay na sige panuktok dito. So boss, lugay pag yung ko kay nagay ko na pag siguro tao. Nagsigig tuktok. Akong gikuha ang pisi sa akong liog. Og ninaog ko. Og sa pagnaog nako, nakaplaga na ko usa ka batan-on. Hayag ang iyang dagway. Mabiyabihon siya. Murag anghel nga akong nakita siya. Nakita nako ang iyang pagkabaayo. Og nagistorya siya sa pulong nga nidulot sa akong kasing-kasing. Nga niingon siya, wa baka kay balo, madam, nga ang Ginoo na igugma nimo. O gihatag niya ang balasahon, kaya aron ako pag yung matungkad ang gugma sa Dios. Sa diyang gibasa nako, pastor, nausab ang akong unahuna sa pagbugto sa akong kinabuhi. Busa ni ako karon, kay diri sa balasahon niya may address nga gihatag ninyo, na may address dito sa balasahon, nisimba ko karon aron pagpasalamat ni atong bataa nga naghatag kay gayunan ngayang luwason ang akong kinabuhi. Mga pinalanggang mga kaigsunan, karon taknaa gusto na akong ipasantop diha ninyo ang radical generosity. Ang ehemplo nato mao si Ginoong Hesus. Siya naghatag sa tanan niya. Walay gibilin niya. Gihatag niya tanan. Aron ikaw ug ako iyang luwason. Iyang ipasiguli ang nawala nga maayong relasyon sa tao, pinaagi sa pagsalig diha kaniya. Ang iyang kamatayon, usa ka dako kahalad-alang kanato nga ma-restore ta gikan sa atong pagpakasala og maandam ta niya ng langitong puloy-anan nga iyang gitagana alang kanato. Sa makausapa, gusto sa Ginoo nga mapuyo dinhi siya sa atong kasing-kasing. Andam ba ikaw karon higala igsuon
nga imong pasudlon ang balang espiritu diha sa imong kasing-kasing aron ang kausaban natong tanan maangkon ug makabuhatas buluhaton sumala sa iyang giplano. Karong kagabion gihangyo nako ang matag usa. Kung asa man kamo karon sa inyong puluyanan ug asa man ganing akong tapuso ni sa pinasahi nga pagampo. Atong gihangyo ang tanan kaning niya diri karon sa pagtindog samtang magaampo ta. Dalaygon silimbahon nga Dios. Salamat Ginoo sa kaygayonan nga imong gihatag alang kanamo. Salamat Ginoo sa paghatag og mensahe sa kaluwasan. Ang hilabihang kamanghinatagon sa buhat nagapahinumdum kanamo sa buhat sa balang espiritu sa pag-usab sa among kasing-kasing. Musa nagahangyo kami kanimo o Dios nianing takna. Uban sa mga kabataan karon, usba ang among kinabuhi. Tultulig kami Ginoo sa pagkapaayo. O himua Ginoo nga ang among kasing-kasing mabag-o. Makabuhat kami sa dagkong mga butang. Himua nga ang among kinabuhi mensahe sa mga tao nga magatanaw sa amo sa matag adlaw. Salamat naning kay gayunan ni Dios. Ako nagaampo sab sa amo nga mga kaygalaan o makaigsunan nga nagtanaw na nga programa. Hinaot nga ikaw magapanalangin kanila ug asa man sila karon, ang uban kanila masakiton, ang uban kanila nanginahanglan sa imong giya, ang uban kanila Ginoo na ay mga problema sa pinansyal, uban kanila Ginoo, na ay mga problema sa ilang panimalay. Apan tugutin aning taknaa, nga imong baguhon ang ilang kasing-kasing. Usbo nimo o Dios, og pangitaon nila ang dakong gugma nga naa kanimo. Salamat sa kaygayonan nga kaming tanan karon, nagkayusa, kaniya mo gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus Manuluwas. Amen.